Pwede ba ngang 19 ka legislative agenda ni Presidente Bongbong Marcos himuon dayon? Kini ang pangutana sa pipila sa dihang miatubang si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa katawhang Pilipino sa iyang unang State of the Nation address niadtong Lunes, Hulyo 25. Sa iyang sona, giyag-yag sa Presidente ang 19-point agenda sa iyang administrasyon ug mihangyo sa Kongreso ug Senado nga hatagan kini og hinanaling pagtagad. Ang mga nahisgutang balaod milambigit sa mga musunod. National Government Resizing Program, ang pagbalasya sa operasyon sa mga buhatan o pag-abolish o pagsagol sa mga opisina niini aron mamahimong produktibo ang matag kuwani sa gobyerno. Budget Modernization Bill, mao ang paghimo og budget base sa kwarta sa gobyerno. Tax Package 3 and Valuation Bill, ang pagplansya sa mga balayronon sa buhis. Tax Package 4, ang pagrepaso sa bayronon sa community tax ug himuon kuning haom. E-Government Act, ang paghimo og Electronic Government Master Plan. Internet Transaction Act kon e-commerce, himuong electronic ang tanang transaksyon sa gobyerno o pinaagi sa internet. Government Financial Institution Unified Initiatives to the Distressed Enterprises for Economic Recovery kon Guide. Medical Reserve Score, National Disease Prevention Management Authority, creation of Virology Institute of the Philippines, Department of Water Resources, Unified System of Separation and Retirement, E-Governance Act, National Land Use Act, National Defense Act, Mandatory Reserve Officers, Enactment of Enabling Law for the Natural Gas Industry, Amendments to the Electric Power Industry kon EPERA, Amendment to the Build Operate Transfer Law. Ubay-ubay ang gilatid ng mga priority agenda apan matod ni Davao City 3rd District Congressman ug House Deputy Speaker Isidro Ungab. There are 19 bills mentioned by the President yesterday, which I think some of which we can fast track kasi pasado na yung iba. So the rules of the House will of course be followed na pag napasa na in the previous Congress, so pwede nang diretso sa plenary. At the same time, kung merong mga refinement na gagawin, well, pwede pa ihabol. Gisaysay ni Congressman Ungab nga 8 lang sa mga balaod nun ang napasar sa final reading ni atong milabayng Kongreso o kini gilangkuban sa mga musunod. Una nang giingon ni Albay 2nd District Congressman Joey Albay nga 13 sa 14 ka priority bills ang kayang dalion og aprobahan sa Kongreso. Ubo sa House Rule No. 48 sa Kongreso, nagbutyag nga ang mga balaod nun nga nahuman na sa 3rd and final reading sa milabayng Kongreso pwede nang ipadayon og aprobahan atol sa plenaryo. Una na nagpadayag si House Speaker Martin Romualdez nga ilang iduso og aprobahan ang mga balaod nga giduso ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Edith Cadoaya, News 10 Philippines. Stay safe!